ang sidewalk sa Cebu, no? Grabe kay obstruction nya, dili gid siya wheelchair friendly. Mo nang ma-discourage ang mga tao na maglakaw kay lisod man sa kayo kung natarong pa lang niyang sidewalk sa Cebu. Nang nindot yun siya ba, friendly. Parehong sa mga kolon na part, gipanindot nila mga Fuente o kolon. Pero dire sa may IT Park, wala gyud kanang iyahay pabibo ba. So dapat usa na sa ato ang tan-awon para mas mo light ang traffic. Usa man na ma-encourage ang mga tao maglakaw ba, mag-walking. Mo nang ato sa tan-awon, basic ra kay na siya na needs sa daan. Dapat na ay sidewalk na malakwan, na wheelchair friendly. Makaingon juga ba nga ganahan jud kung lakaw kay nindot na ikakahuyas kilid nya, wag yung mga sagabal, di ka mahagbong, di mabasa, di makuha ni mga sapatos kanyo. Sa mga sidewalk na yung unani gawa sa gamay, magsigig untol-untol. So mo siguro na itong kailangan tanawon na ang sidewalk sa Cebu para ma-walk friendly ang Cebu. Ato nang utangan og sidewalk. Dagani dagko ng sidewalk diri. Dapat ilahos na dito sa Talamban. Na mga uban na kamangon tungod sa kanang mamaligya barbecue, mamaligya sa sidewalk. Imbes ang sidewalk is para lakaw sa mga tao, para dili madisgrasya og anang mga sakyanan. Kana mo na usa sa atong realization karong adlaw.